atong gibisita karon dinhi ang usa ka punerarya diri sa may syudad sa Tanhay din atong nasayran nga diri gidala ang patayng lawas ni Dominado Kakas kinsa gitigbas patay kagabi dito sa may Kansoyong Bukreng Bahin sa Amlan aw sa Tanhay mga ka-brigada. Din ato kining ginuntan gumikan kay kagabi pa ni nahitabo apan karon lang pod naabot dinhi sa punerarya aron imbalsamahon mga kaigsuonan. Unya karon niya sa atong niya karon ang asawa no atong mahinabi no mga kaigsuonan mga kabrigada. Ang asawa mismo sa biktima ang gitigbas patay si Ma'am Josephine 45 anyos. So, Ma'am Josephine pila ka buk anak nato gani? Napulo. So, ang imong kinabugan pila edad? 20. Ang kinamanghuran tulo pa. Sa may pangita nimo trabaho? Pamaol. Unya ang imong bana? Pangampo. Unsa na siya? Tapas na. Mga bunlay ana, tapas. Okay. Atol sa kagabi ba? Unsa may sa ekonomi? Primero anak nung sayo pa aron. Koan, nagalis na kariyokra. Naglalis mo? Pero kariyokra. Unsa man yung galinisan? Kamay na lang. Ako kamauli. Karon, kaya nasin mas uban. Anak man siya. Anak lang. No, na to. Pagod din siya niya na ako. Tawanan ako. Ang biktima mo tubag sa ngalan nga Dominado. Kinsa man iyang kakuanan dai? Kinsa man iyang ka-encuentro ko? Gawas ato ni. Kanang ang tawana. Usa ka Ibo na sa nilugar. Kung palit na away. Kanang kanang Buripinto siya. Oo. Kinsa nga na nini? Si Christopher. Christopher Bilag. Bilag. Pila edad ni Christopher? Ka. Silingan ra na ninyo? Nagabulong na. Ha? Silingan na kayo? So, kani siya dili ingon nga karon ra mo nagkaron ra sila nakalis o sige ni naglalis lagi sila. Wala mo na siya makalalas pero mo pa kasi Kapalit ba kay? kaya ang kawan ang gagawa na ako ang tao ako ni ulang anak mo siya na mo na ko ni Benny ko na Ano lang may padol mo. Dungog na. okay pagka hayag na isapit na akong bahay nga mapada dali kay ipapawa na namatay tukay anak ko ba anak ko tapos niyo Tutulan. Bislak yun. Ano sa man imong kuan dire? Anaan niya naman, naanan yung ising kamot. Katong nagralis mo. Nanguan ba siya, nanuntok ba siya nga ba siya yung lobster? Katong si kuan pod. So karon pakibaw nimo nga ako nalipibaw imong anak adto dito. Unya mo di imo nakita anday ning bana, wala kinabuhi. So unsa bay ang putol iyang asa napita putol? Kani. Kani. Sa unsa man pagsagang ni or pagsagang ni dito kay ana paman dito. Niasa pay sa bandi. Ani. Didungag si dire. Gabad ay kung dito ko sa ilok ikan ari sa nakita. Uy. So ang sama ana niya dinhe lapos dire lapos pod. Unya karon kaning human si adto inyong pangita ang kuan ang suspect. Kaya kasaktan mo siya. Bulungan niya. Pangita siya. Pag uli ka kung masamong ka bana ano. Wala pa maabot dira kay giuban na niya. So kala siya mo sa bana. Asawa. Asawa sa katong suspect. Dili. Sa Kada pag nag-agaw. mag-agaw ang na bana sila. ini mo ni ko sa politikus tamanse. Oy ni tudlo. Oo. Pero karon ni tago-tago pa ni. Tago-tago pa na kawatan nga balot. Pero kanang area niyo bukid ya. Bukid ko. Bukid Pero yun. mahagir ni ko. Mapila ka oras gikan diri pagbahay dito. Nga kauras ka pen. Oras kapin. Layo pa nas paliw, kung adto kag Ay paliw. di na mabot pa. Ares puro ka sa Pronita. Oo. Si mang anak. Paliw anak.
na ako wala. So katong ato bang wapa ni mahitabo ba na ba say panugon-tugon nimo nga mao dito katapusan na niya? Wala job. Wala pa mapakakibaw nga mao dito katapusan. Kung kagano, ang inana mo siya. Nga mao dito katapusan niyang adlaw wa pud siya mingon nga Wala. kaning unsay tawag niyong duha? Unsa mo tawag niya? Wa siya magli ba siya maglab nimo? Ay, Ara, na. lab, ana lab. Ama siya magtugon. Pero katong hitabo nag-away mo. Wala, Naglali, sira. kariyo tra kayo. Kadiyo tra. Unsa man to yung gaway ngani? Unsa to yung gawayan? Kabara anang Silos ka? Unsa man? lili sa bensilos. Kanarang ang ana pa ang anak sayaw. Masayaw. Nanayaw di mo ato. Nga mura siya. Ayaw malayo. Unsa yung gisayo ato day? Eh, senior ba gaya? Siyempre mo, ako ka. Senior gaya. Mo naman to. Asa may mga anak nimo ani? Kanya. Imong mga anak ba? Ato. Duha. Ali. Kana o kato. Kani mo ni. So napo yung mga anak mo? Problema na tapay na binigis mo lang. Tupay. Oo. Kinsa may kinamagwangan ani? Agmagura atas bala na bilen. Oo. May asa may mahinabi na to ani may mga anak. Ali. Ali dong. Kawana. Ikaw dong. Ali dong, may hinabi ta ka gamay dong. So ang anak, usas mga anak no kay napo man dili kabuk anak ani nila, mga kabrigada. Kinsa kay nga dong? Jilo. Ha? Jilo. Jilon. Pila may edad ni mo Jilon? Shit. Okay. Diha ka sa Itabo, waka kibaw ni Itabo, pagkita, di ba? Asa man? Wa ko kita buwan kay kuan man ni si. Anang pagkuan, gagdan ko ulit siya. Si papa nimo. Oh. Nga muli na. Oh, Hubog ni siya. Mama. Hubog silang duha. O hubog, gayon. Then si mama ra ko nadala kay imong siya una ra pa uli. Oo. Then ako di mama di mo puli kay kuyog sila ya. Ako yung siyang gibugnot kay para mo uli. Ya siya mo nabilan. Oo. Ya kuan man ni. Di ko ikaw dai siya di mo siyang puli. Kay dito ra ko nang buhay sa siya. So, dayon. Unsa nag-inom nila? Tuba guro na sa agol. Kainom po to niya kato nagtibas. Kainom niya. Pero di siya yung tantong hubog doon. Ang Katong natulog si Papa. imong papa, dili kantong hubog. Pero katong nakatigbas, hubog to. Inuman na siya. Inom na. So, kani bang inyong kaila kaning nagtigbas man usa man siya kaning palaway din siya. Di ay kuan daka na siyang kontra kuan. Yan sa kontra. Baka pag isang mga atraso dito kana mga imong atas bagay dito sa lugar. Wala kaya pero iya pasingit siya ba. Singit siya. Kung dahil sa sundang sa man. Bisag usa na yung dadaan sundang di kutsilyo. Kinsa may una nakakita sa inyong amahan nga wala kinabo dito. Kuan ning wala man diri nang una nakakita si Tibaret may Imong nakita isa una. pod. Kuan iyaan na mo. Unya dito nas doyan ang saman. Wala ko mas duyan as kuan sa loob. Sa loob ra, natulog. Pag-abot na ako sa trabaho na sa loob. So unsa man ni pagkatigbasan nakamata pa siya o kanang wala sa kamata diretso na gitong pagkapataya. Oo kabalo niya na kuan siya ba mata ba siya? Okay. So unsa may imong gibati karon nga anak kay amahan? Sakit ba gyud? Sakit. Sakit gyud kayo. Inangga ko yung papa. Lagi ni. Kanya unsa may imong panawagan sa atong kapulisan o sa kaning suspect nga nipatay sa imong papa unsa man imong imensahe niya unsa may imong i-message niya? Nga madakpan ro siya. Padakpan siya. Ikapila kang anak? Ikaw pa. Ikaw-upat ka. Madakpan taon siya nya ato pong hangyo natong pulis no nga paspasan nila ang pagdakop, di ba? So wala po sa katong time nga nagmirida imong papa ngayon nga katapusan na dito niya wakay nabatyagan nga murag Kuan ningon siya nga ako papuy-kuroy pabuhion sa mga manghod. ano ya? Nga ikay pabuyon? So, lakaw ba? Galakaw mo. Oh, yan ang nahubog. Kung natulog na siya, yun siya, ibakon siya mga pabuy. Ako ko ito, pabuhion sa mga manghod. So mo to imong murag na hunahuna nga murag panibilin-bilin niya. Oh, di natulog ko. Wala ko kuan nga na hitabo na siya. Tapos siya no. Trabaho ra kami kadlaw. Sa po trabaho nimo? Kuan kampo kami kauban. Dati kuan pa mo. Sa pila man yung adlaw ng kuan tapas. Dahil sa mo 5 minutes ka pa. Ang semana ang buwan. Sa na mo ang kinsinan na, Atin sina. Okay, so asa ko no. Sige. So atong atuon mga kabrigada no. So mao ni karon ang punerarya no nga atong ginuntan.
So na diha sa sod, ma'am? Oo, na diha. So di na siguro na to makita. So okay. Ano siguro kay so dire lang mi dapita. So Mukhang lagi sa bangko inday. so mao ni siya ang sulod mismo. Bangko day. So asa siya gigda siya? Kani kani. Okay. Asa mo nga Balik. Okay. So niguwa lang tami mga kaigsuonan no. O, record na dito mi ano. So tuwa dito mga kabrigada no. So tungod po sa Y signal atong yan na i-zoom na to no. So na diha gi kuan pa so mao na dihang gigdaan dapita. So di ta kasud kay wali signal. Sige. So ano sitwasyon dire mga kabrigada no sa sud mismo sa funeraria na ang mga kabanay. So tao. So kana murag ang apuhan siguro na no. Ang mama na siya day. Mama igsoon. Atong tiguang. Oo. So okay mo ni siya. Okay. Sige. So na sila taon sa sud niya. Magkuan pa sila mga G, no, mga G patang sila. So mo ni luoy kay mga ka brigada kay sa atong nibaw-an ang namatay nga si Dominado nagbilin ng taon ni kuan kabuk anak napulo kabuk anak mga kabrigada. Unya ang kinabagwangan ani 20 anyos pa in taon samtang ang iyang kinabaghuran 3 anyos. So mao ni ang area. So na mga displaced lungon. So tuwa dito ang atong kauban nga si Kabrigada Elmer. Okay na Mer? Okay. Sige. So yung gito yung pag-ari dire mga kabrigada no ang lugar kundi gidala ang patayng lawas sa Gitigbas kagahapon. Kung atong kahinumduman mga kabrigada niadtong milabayng duha ka semana. So kay kaning Tanhay ug ang Amlan sikit ra ni nga lungsod. Unya atong nahibaw-an nga didto sa may Amlan Barangay Silab ato pong nahibaw-an didto nga aduna poy bag-ong Gitigbas patay. Dito sa may Barangay Silab. Silab ina nga atong nahibaw-an katong si anhing Sweet Rubio Barete. Nga hangtod karon padayon pang blanco ang atong kapulisan sa Amlan kun si kinsa bagyod ang mamumuno. And then karon usab hinon si Parit ni kay ang mismong nagtigbas kainom ra usab sa kini ang biktima. Pero dito ni nahitabo sa may Kansoyong Tanhay, no? Kanang Kansoyong mao nay barangay na siya. Barangay na siya or Di, Barangay Novalias man. Barangay Novalies. Sityo na. Sityo. Kanso yung upper and lower maguna siya, sir. Oo. Oh. Ikaw Upper to ang na siya. ano, iyan? Oh. Dili kuan ko kanang pag-umangkon ko Pag-umangkon sa asawa anang namatay. Asawa. Pag-umangkon ko sa asawa, sa namatay. Pag-umangkon. Oo. So, ang katong kuan, ang katong Igagaw me. Dito mo Ay di ba ikaw may si katong sa brigada Oo, sa Kantan. nanawagan kanina? Oo, ako. Ikaw to akong gitawagan? Oo, ako. Oo. So, wa pa mo i-update ma'am nga nadakpan na ba? Wala pa may update, sir. So kagabi pa ni nahitabo pero karon pa ninyo na padangat diri sa kuan ng Patayng Lawas ng lisod mo pagkuan. Mga kuan, mga unsa ba to may oras na abot diri mga Alauna no. wala Alas 2. Alas 2. Alas 2 okay, mga alauna diri ma'am eh. So mga alas 2 dito. Alas 2. Okay. So silingan na mo ani pod dito. Oh, silingan mi sir niya. Ay distansya ra jud. Distansya. Pero kanang suspect nga inyong gituhuan, distansya ra po na sa inyong balay. Inyong balay. Layo ra na sir nang ilang gikuan, gitutuan. Pero birthday to ang ilang giadto ano, ang okasyon gabi eh. Oh, okay. Sige, salamat kayo mama. So
Ato man tatong hulagwayan dito sa sud mga kabrigada, agi putos og sako. Kawayan lagi gamit nila sa pagdayo. Ha? Iputos og sako. Kay Kuan mo na siya katubagan ning sa ba? balsa. Oh. Sa. Sa. Lipak Then na Lipak. then usang sa. Okay. Maglisod din siya kuan i-transport kuan dire. Unsa may gisakyan taon na dire? Tanay City. Tanay City nga kuan. So dugay kay nakaabot dito no? Duwe kayo, magpaawat pa sa dito. Sila pa yung una strap. Dugay si sir kay ni-request pa man tong mga pulis dire tapos Oo. pud hulat dito. Okay. So kato inyong area lisod kay to sa kaon dito. Nabay sapa agian. Wala. Way sapa. Uli sa pa. Pero bukid ra gyud. Bukid. Pero ang karsada dili sementado. Dili. So maglisod kita sakay-saka dito mga gagmay rang sakyanan. Aras sa ka pagpulanyot ang Mohonang ra. Mohonong ra dili nya. ka sa eskwelahan. Nya gyud sa naman napagkuan kita dayungan ra taon na. Yung nga napingon dito giatos mga laki. Ikaw toy kuan no kaning ikaduha. Oh. Dong anak. Ikaduhang anak ka. So kinyo na ka? Nanay bata usa. Nanay basta pila edad nimo? 19. 19. So day kaning sa man po imong gibati karon sa pakitabo sa imong papa ara para makita imong naw. Kung sa man po imong gikuan karon imong na-feel karon nga imong papa wa na. Nag-uol ka? Ha? So unsa man imong awhag ngadto sa kriminal? Ang ngayon pa tagamtamo pabalik na sa prisuan na siya kay inaangay sige os bukid na po magsanak na japo na siya. Na priso na din siya? Oh. Ang kaning kriminal? Wanted. Wanted na siya? Uy. So, mao ding sayon ra kay ni ang pagpatay kay nana dili sa record yan. Ano na record? Kapila naman ni siya na priso sa imong nabawan. Kausa. Unsa pa ba iyang kaso atong time? Kabuno japon siya. Uy, taga diin man. Taga dito ro japon. Nya naka ningkawas ra pud siya. Mm. Nakabuhi ra siya. Uy, mao di siguro ning kaso. So sa inyong hibaon karon nagtago-tago ra man na diharap po sa inyo dapit. Tago po na sila sa mga dapit. So imong hangyo sa pulis nga dakpon gini Ang ngayon lang po kay mahadog kami dito. nga basig pausan. Pati pa akong pamilya mo unsa ana. Oo. O lagi no kay kuya ba no? Yan na po ko yung mga manghod gagmay. Sus in town. So ang imong kinamagwangan katong 20 anyos. Oh, na rito nagsunod pa. Paingon pa dire. Sunod pa taon diri. So adto ni dadon ang haya dito sa Harpod. Hindi ko man nagbalsamat. Dire lagi na iko ano na kaya kay itisok naman andiri ugma dito sa interior ugma. Ay diretso na naglubong. Mm. Dili na ang imong hayaon pa na dito bilaran dili na. I see. Oo. So kanang imong papa unsa may imong lagway imong papa kanang mapinanggaon or Pinanggaon diyan. mapinanggaon kaninyo? Nya kugihan po ni siya. Mahubugan na siya di kana na mga busar siya si katawo. Mao ba? Tulog na siya. Matuog ra. Oo. Pero wa gid niyo damhano nga katong kuan naglagot na to siya or unsa man gitripan na gito. Gitripan na gina kay wala man na magdumot og mahubog na siya. Ano na magdumot og mga tawo na siya. Uy, yung taon. Matulog rom nagmahubog. Maulong. Di na mangitag away. So kato inyo manghod 3 anyos pa to kina maghoran nyo. Babae to lalaki. Lalaki. May paday kayo no. Oo. Imong mama sundanon day. Sundanon jong. Ikaw sundanon pag ka. Dili. Eh. Dili mo ka. Pila man ka kanang nimo. Usa. Ako sa panday. Kinsa pa man minyo niya, pila naman mo niya. Ay ikaw ra. Pila mo ka buklaki? Pila ba ka buklaki? Unom. Kaupat mo babae. Ang kinamagwangan niya babae. Lalaki. Lalaki. So ang sunod nimo, Baye. sunod pa gyud, Tulong laki. tulong laki. Tulong baye. Sunod, Gang laki. paghana din ninyo no? So ang inyo ana 1 2 3 4 5 6 7 ana. Unsa man gyud? Narisal ang siya. Kay salang. Ay tayo tao no. Sige, salamat kay kisitingan mo. Juanami. Junami. Si Junami. Lahi po tong tsunami. Junami. Juanami man. Junami dai. Lahi.